Giaprobahan sa committee level ang usa ka resolusyon nga ginuso sa Sangguniang Panlalawigan sa Davao del Norte nga nagbatok sa pag-renew sa prangkisa sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated o Nordeco. Sa impormasyon gikan sa Sangguniang Panlalawigan nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, 7 ang mipabor ug 5 ang wala mipabor. Busa milusot sa komitiba ang resolusyon nga gisangat ni Board Member Al David Uy niadtong miaging bulan. Human pa dayong makadawat og mulo gikan sa katawhan sa Island Garden City of Samal tungod sa dili sumala pa maayong serbisyo sa Nordeco. Gibasehan sa resolusyon ng Republic Act 12144 kung pagpalapad sa franchise area sa Davao Light and Power Company ngadto sa Davao del Norte ug Davao de Oro sulod sa 25 ka tuig. Giimbitahan sab sa panagpulong ang mga representante gikan sa DLPC ug Nordeco. Gibabagan sa Nordeco ang resolusyon ug gibarugan nga pagsupak kini sa konstitusyon batok sa mga monopolyo sa mga public utility. Nagpadala sab sumala pa og sulat ang Nordeco ngadto sa mga magbabalaod sa Davao del Norte. Apan gisaway kini ni Board Member Al David Uy tungod sa dili magtakdo nga mga pahayag. Wala pay pahayag ang Nordeco bahin niini.